kahimtang sa panahon ng latest news. Diyan sa tuloy niya ang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Joseph Marlas. Sir Joseph, mayong adlong Bernays. Maayong adlong Bernays usab, Sir Ariel, ug sa itong mga sukintig paminaw, ug mao niya itong latest with update para karong adlong Bernays. Si Typhoon Jenny, mas nihinay na o wala na direktang epekto sa atoang nasud, labi na diha sa may extreme northern Luzon. O alas 4 sa kadlawon, ang mata sa maong bagyong Jenny nahimutang diha sa 385 kilometers kasadpan amin ang kasadpan nga bahin sa Itbayat, Batanes na nanigawas sa atong Philippine Area of Responsibility, nakagawas ni kagahapon sa hapon. Nani dalang hangin nga 120 kilometers per hour dol siyang sentro ug naay gustiness o pagkuso-kuso sa hangin nga moabot usab og 150 kilometers per hour. Naglihok ni pakasadpan ug nagipaspason nga 10 kilometers per hour. Ug wala na po tayo tropical cyclone wind signals nga giisa. O kini maong bagyo samtang nanigawas sa to ang PR padayong maglihok pakasadpan o posibleng magpaduol diha sa kadagatan o coastal waters diha sa southeastern China ug nahihinay nga pag-irob. O kini si Jenny magpabiling as a typhoon category karong adlaw ato na ugma sa yusa buntag. Og pagkahuman mas musugod na siya pagka hinay ug mamahimo na lang usa ka low pressure area o remnant low Lunes late Lunes o sa adlawng Martes. Og padayon kining habagat o southwest monsoon nga karon nakaapekto diha sa Luzon. Maong karong adlawng Bernes ang tibuok Bisayaan padayon ta makasinati aning fair weather condition, init nga tempo sa panahon tumasinati. Natay mga tsansa gihapon aning mga isolated o patak-patak mga lumalabay na mga pagulan dala sa localized thunderstorms. Ingon usab hinungaw sa habagat labi na diha sa kasadpan nga bahin. Himtang sa tong hangin ug kadagatan, wala gyapon tay gale warning nga giisa, mao ang tibuok Bisayaan na hinay nga to sa kasarangan nga hangin nga gikan sa habagatan kasadpan ngadto na sa habagatan ug atong kadagatan ay malinawon ngadto sa kasarangan nga mga pagbalod. Sa Cebu atong dagat mohunas ni sa alas 9:39 sa buntag nga nagimabon nga 0.2 meters ug motaob sa alas 3:16 sa hapon nga nagilawmon nga 0.6 meters. Atong temperatura 26 to 33 degrees Celsius watong haring adlaw. Musubang ni karong alas 5:33 sa buntag. Og mo natong latest sing diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas del Oeste, kini si Joseph Merlas. Maayong buntag. Salamat nimo Sir Joseph, happy weekend. Happy weekend, sir. Salamat sa Pag-asa Mactan. Okay, sir. Okay, good morning, bye-bye. Mao kato si Sir Joseph Merlas nga atong widow specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw nga Biyernes. Daghang salamat sa Pag-asa Mactan ug mayong buntag kaninyong tanan. Kagikan sa TV stations, nagpapataw bang ang kubrahin option. Kung paminaw